Hala na ay mga vlogger. Guys, betul ko dili. Madawat na ka. Bakit kalan mo, boss? Ops! Mga bade, kakita mo anang balaya? Diha tong vlogger nga sikat nga si Renz. Karon, itay katapat ato. Tara! Hala na ay mga vlogger. Ma, gidayo ko vlogger. Hala, lawang ang mga pormahan natin, oy. Ma, pasikatan yun ako na sila ron. Grabe, hambugan porma, oy. Karon mo. Bos, Abli yan na ni. Bos. Abre! Ako'y bahala! Na, nanunod yun yung mga panangin. Renz! Wiratsan, nanong nisulod mga kadiya? Ikaw mo na yung pinakasikat nga vlogger dire. Karon, tistingan ta ka. Ah, astiga, oy. Kita ka rin kung mga bade kani. Ah, grabe, kipangapak pa ang mga badi-badi. Makita ni mo karon ug unsa ni sila katibay. Wala, may nang-apply ni Renz. Wala, may nang-apply ka, Renz. Wiratsan, anong naman ka dire? Naaday ko diri karon. Gusto na ko maila-ila nimo ako mga bade. Jason D. Tungkoy. Nya. Apply na po! Ah, mao ba? Ang tuon ta mo, be? Sweldo na po, ne. Gasto kayo. Okay. Padung na diri. So, hinastig mo ba? Hinastig mo. Hinastig mo. Wala ka mga gwapo. Ay, makapasan mo. Sikat bayat na. Ay, salamat pagbuna dyan ko, ne. Kasi di mo makuha pagka-artista. Pinaastig ba pang Matso pa kayo. Matso nga, oy. nang matugay mo? Ano? Wala, apil na ang matso. Renz! Mo-apply ta ba pagka-artista? Wala, murag agta man yung isa. Grabe ito, ma. Tamaw pa sa kaldero. Ala, ang isa ka ito. Sure ko, di ka mapili. Mga macho naman diri. Pagkapasar ka ni si mo ha? May tagmadawat na sila ron. Aron nanay gwapo si grupo. Ah, mao ba? Yate, dakuag lawas. Kundi na ni, pangkatawanan. Guys, betul ko dili. Ish, yate, isuga ba? Magdawat na ka. Yate, pura magdawag unggoy. Ay, salamat! Kwarta-kwarta na ni Unya, nadaawat yun. Buratsar, okay na isa. Unya, kani isa. Renz, dawat ko. Dili! Dili ka maklaro sa kamera. Lagi ni Rum. Isa rin komisyon ako ani. Pasensya juga son. Wa juga na pilian. Bakit kalan mo, boss? Bataan eh. Masuko mo na ka o di magpilian. Hoy! Dawat ka! Pasado imong naong koy! Ikaw ang pinakagwapo ba? Mawagwadyog ko na sa'yo nga ikaw akong gipili koy! Ikaw ang gini pinakagwapo koy! Pasado kay ka ni Renz koy! Tira ba ng sikata koy? Naong na itong naong ni Aho! Gamamis! Pasado ka ayo kwarta na ko ani koy! 10,000 ba yung hatag sa kuha? Okay kayo? Nanakay trabaho! Di na ka may standby! Di na ka puyo og lati! Di na! Okay tayo! Koy, ikan ka ron. Artista na ka. Ikaw ka, Renz. Salamat, Renz.